Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga binisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug muuni ang akong i-share sa inyo karon ang mga sentence structures. Kining akong i-share nga topic karon kinahanglan ni siya og background knowledge about sa mga clauses. Kung di pa ka familiar kung unsa man clause, palihog ko og check sa description box kay naa dinha ang link na ako'y discussion about clause. Ang unang klase sa sentence structure ang gitawag nato og simple sentence. Simple rin siya kay usara ni siya ka clause. Ang clause nga magamit sa simple sentence mo ang gitawag og independent clause, meaning pwede siyang mag-inusara. Pwede siyang dili kuyugan og lain pa nga klase nga clause. Mahimo na siya nga complete sentence. Pareha ning example nga she cried. Na subject, na verb, pwede siya mahimo nga complete sentence. Usara siya ka clause. Pwede siya og usara ka buok subject, pwede po siya og usara ka buok verb. Pareha ning she cried o the scary man has left. Pero pwede po og more than one ang subject, pareha ning nga example, pero usara ang iyang verb. Pwede po nga usara ka buok ang subject, unya duha ka buok iyang verbs. Pareha ning nga example. Ang lain pa nga sentence structure mo ang gitawag nato og compound sentence. Basta gani mo ingon ta og compound sentence, nagpasabot nga naay more than one independent clauses ana nga sentence. Ug tungod kay more than one man ang independent clause ani, kasagaran i-connect ni siya og coordinating conjunction or semicolon. Pareha ni ating example, Carl is Mary's son and Jane is John's daughter. Natay duha ka clauses dinhi. Pareho ni sila nga mga independent clauses. Kada clause na ikaugalingon niya nga subject o kaugalingon nga verb. O gi-combine sila, gi-join sila, gi-coordinate sila sa conjunction nga and. O tungod kay kasagaran sa mga compound sentence, related ang mga clauses din ha, pwede na natong ilisan og semicolon ang mga coordinating conjunction. Pareha ni example. Ang ikatulong nga klase sa sentence structure mo ning gitawag nato og complex sentence. Mailhan ni siya kay naa ni siya usa ka independent clause pero naay kuyog nga subordinating clause or dependent clause. Pwedeng usara, pwedeng more than usa. So mailhan nato ni siya nga complex sentence siya tungod kay ang independent clause ang mga sumpay niya naay magsugod ng mga because, if, before, after, o uban pang mga subordinating conjunctions. Pareha ni example nga, I was absent yesterday because I got sick. Ang I was absent yesterday usa ka independent clause. Ang nagsumpay niya nagsugod sa because. Clause gihapon, I got sick. Pero giunhan og word nga because. Kay naa si because, mailhan nato nga kani nga clause usa ka subordinating or dependent clause. So complex sentence siya. One independent clause plus one dependent clause. Ang ikaupat nga sentence structure mo ang gitawag og compound complex sentence. Now, basta compound complex pod ang sentence structure, naa ni siya duha ka independent clauses, unya usa or more than pod sa usa nga dependent clauses. Pareha ni ating example. Naa siya usa ka dependent clause, unya duha ka buok ang iyahang independent clauses. I applied for a job at the mall, but I wasn't fortunate enough to get hired. Duha ka independent clauses na gi-combine sa coordinating conjunction nga but. Kani nga compound complex sentence na siya duha ka independent clauses o usa ka dependent clause. Pero pwede pod og more than one ang atong dependent clause basta duha lang gihapon ka independent clauses ang iyang kuyog. Pareha ani, sumpayan nato og even if I was qualified. Kanang even if I was qualified, sa ka-dependent clause, kay naaman siya gisugdan og even if nga subordinating conjunction. So, duha na siya ka subordinating clauses after I graduated high school, og even if I was qualified, og duha pod ka independent clauses. So, again, aduna tayo upat ka porma sa sentence. Pwede siyang simple, pwede po siyang compound sentence, pwede po siyang complex sentence, pwede po compound complex sentence. Ang simple sentence, usara siya clause, independent clause.
Ang compound sentence, duha ka buok ang iyang clauses, puro independent clauses. Ang complex sentence, aduna siya usa ka independent clause ug usa or more than one nga subordinating or dependent clauses. Ug ang ikaupat, ang compound complex sentence, duha ka independent clauses, tuyog ang usa or duha pud or more pa jud nga mga subordinating or dependent clauses. Ug mao nga sa paghimo nato og mga sentence, mas maayo gyud nga makailata sa mga clauses para ma-structure nato sila og sakto. Simple man or compound complex man siya. Ug mo ni ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ani nga video lesson, please hit like and share na lang pud sa uban para maka-learn pud sila. And remember to subscribe and follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.